Maayong gabi sa tanan mga ma'am sir. So nag-request nga kantahon daw nato ang kay buti-buti mo Panginoon. Ito ma'am, ato nang kantahon ang imong request ma'am. Nindot kani ang mensahe ani ma'am. Kay buti-buti mo Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ay iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Wow! Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Kabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Wow! Kani nga mensahe mga katil, mga ma'am sir, grabe jud ka anindot kay gipakita diri kay buti-buti mo Panginoon. Tanawa sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, mahal. Ikaw ka maresa. Kay buti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Salamat. Bisan to na ako ang tingog nga dili kayo nindot, pero dili na ko ni kaulaw tungod kay gibuhat na ko ni sa bisan gi-request ni ma'am, pero gibuhat ako ni nga para Dios atong buhi na Dios. Nga naman tungod kay kana nga kanta mga ma'am sir, nagpakita lang kun unsa kamaayo ang Ginoo sa ato ang matag usa nga kinabuhi, no? Tungod kay grabe ni nga mensahe nga pulong nga kani nga kanta. Grabe gyud gipakita, gipa-emphasize diri nga maayo gyud ang Ginoo sa tanang panahon. Mo na nga wala tay rason, wala tay karapatan nga moingon nga wala may Ginoo. Kung napay Ginoo, nganong iya man kung gistagaag sakit? Kung napay Ginoo, anong iya man kung gipasinati og inani? Ingnon ko ikaw mga ma'am sir, gipasinati taog mga inani
ug mga inana sa atong mga kasinatian sa imong nasinati karon. Imo nang nasinati tungod kay diha ang panahon nga mailhan nato ang Ginoo kung unsa kamaayo ang Ginoo sa atong matag usa nga kinabuhi, no? Kay kung puro lang kalipay, puro lang kabaskog sa atong panglawas, walay mga sakit sa atong panglawas, dili og dili ta makapasidungog o makapahimaya sa Dios tungod sa ato ang mga sinati. Mo na nga nasinati na ako ni inaani akong tiil og nasinati pod nimo na unsa man imong gipamati diya. Nasinati nato ng tanan tungod kay ang Dios gusto nga mamuhat sa ato ang matag usa nga kinabuhi. Gusto mamuhat nga para mahibaw-an nato nga ang Dios ray milagroso sa tanan. Ang Dios ray muayo sa tanan ug ang Dios ray makahatag sa mga kahibulong nga butang. O kana lang, God bless. I hope ato ning masabtan og unsa gid kadako ang gugma og pagtagad sa Ginoo sa tao sa kalibutan. Kana lang, God bless. I love you all and bye-bye. Og naganahan mo, paki-share og paki-subscribe na din. Salamat. God bless. Love you all.